guys! Welcome to my vlog! So, since naabot naman ang ako ang ring light, gusto na ko siya i-unboxing. Tungod kay, karon man yun siyang adlaw na abot. Mauna siya guys. Excited na kay nako ni siya gamiton guys. Kay mauna jud ni ang ako ang hindi paabot para jud maka straight vlog ko. Pero kay late man yun siya naabot. Nakasugod ta po vlog. Excited na kayo guys. Nara. Okay kaayo ang iyang packaging guys. Di-order ko ni siya sa Shopee. Tag 500, tag 630 lang siya. Dayo naa siya shipping fee 50. So maunang 680 ang ako ang nabayaran. Mauni siya guys. Okay kaayo ang iyang packaging niya guys. Okay kaayo. 5-star jud siya guys ang ako ang rate. So kay ato anang abrihan. Mara guys. Okay, excited naman kaayo ko. Actually guys, karon magyud ay ni siya naabot. Pero semana po ko kape nagpaabot. Sa Shopee ko ni siya gi-order guys. So, mara. Muna siya guys, medyo ang carton lang sa ring light guys, dili lang kaayo siya as in nice kaayo kay kita man gyud siguro kaayo ninyo nga murag na piko gyud siya. Murag na ay something piko. Dayon nara ang iyang nakasulat. Ring fill light. Dayon na ay nabasa mo guys. Fill light and beauty face. Make face and eye in beauty. Night core extreme. Multiple color temperature. So, kay naoraya pa na nakasulat sa kilid. Pariharap natin. Tara. Parihan na nato guys. Tada! Oh! Sorry. Mauni siya guys. Mauni siya. Mara. Excited na ko siya gamitin guys. Nya, mauni siya ang iyahang ring light na asay 4 button. Kani siya guys. Kani siya on and off button. Nya ang kani siyang murag minus sign kay kuan kanang mao ni siya ang button para pahinayan nimo ang light sa suga. Dayon kani siya kaning third button guys kay mao ni siya kung magpili ka kung unsa ang light nga imuhang pilion. Nya kani ang last button kay mao ni siya ang button para pahayagon pa nimo og maayo ang iyang light. Dayon naapod di ay siya. Sorry. Ara guys. Wait. Okay, cellphone holder. Mo gyud bay ani ako ang gikabalak-an guys kay abi nako jud og dili gyud maapil ang iyahang cellphone holder kay daghan naman jud mahitabo jud ingon ana lahi ang expectation nimo inig-abot jud sa imong order pero okay kaayo siya kay naman siya cellphone holder. Nara. Kani di ay siya kay saan ni siya? What's this? Wait sa atora na yung ikuan.
Nya pagtaod. Dayon. Pagpasainan niyo ako ang Korea guys, kay first time ko mag-vlog. Oh, new vlogger ako guys. Nara ang iyahang ring light stand. Ano siya guys? Wow, super nice. Nara, mo ni iyahang forma. Mo ni siya. Dayon. Saan na siya? Lisa guys. Okay, mo ni ang iyang adjust. Pwede mo sa i-adjust guys. So taas jud kaayo siya no. Nara oh. Taas kay siya guys. Pwede yun siya pang photoshoot. O pwede okay kay siya pang vlog. Pwede siya nimo i-adjust. So kay mubo man ko, murag diri ra siguro siya tama. Yan, ato nang itaod ang atas na i-adjust balik para mabaon siya. Okay. So, di na siya makuan. Yan, kani siya. Kani. Kay maon ni siya ang so, kay naman siya kaon sa day ni siya guys para ang kaning ring light mataod na ni siya. So, nara. Muna ni ang iyahang forma guys. Muna ni ang iyahang forma. Masyag hangad siya guys, pero i-adjust na to siya. Ano na lang. Nya dayon ang kaning iyahang sa tawag ani. Konsa ni siya. Wala na missing, may na missing. Saan man ni siya? Ah, okay. Wala. Ito na siya. So, kuan din siya guys, mo stretch ba di ay siya. Oh. Mainat ra siya. So, pagpasensya isa ninyo tungod kay cellphone ra man ang ako ang gamit. Dili sa nin ako butang ako ang cellphone diri kay usara man gud ang ako cellphone gigamit. Usara man gud ang ako cellphone ya mao ra po ni ako gamit pang vlog. So, atong testingan. Wow. Murag na ay kuha. Hala. Walay adapter. So, kay package ra. Saan nila ko pag-choke. Walay adapter. Wala yun siya adapter guys. Maaman na siya na dayon. Masaon man dayon ni. Wala siya adapter. Nya unsaon ako paggamit ani. Shopee magklaruhay kuno ta. Unsaon paggana sa ring light kung walay adapter?
o guys, balik. So, saan na naman? Touch na siya. Anak din niya siya guys. Pero ang kulang lang yun niya is ang iyang adapter. Na-disappoint din ko. Wala yun. Gusto ko sa uyo ko na. Nara. So guys, kay wala man siya dala adapter. Adapter na lang siya sa ako ang cellphone ang ako ang magamit kay para matistingan ako o okay ba yun ang iyang quality. Wait sa ako sa i-chop guys. So kay ni siga naman ang iyahang ani guys, basta magsugod na siya o siga pwede na siya mugana ni siya. So ako ang testingan guys. Wow. Oo ni siya ang iyahang actual light nya. Pwede na to siya ilistan og color sa iyang light. 3 colors di ay siya guys. Ano ni ang iyang color? Blue. Saan siya? Orange. Oh, cream o yellow di ay. Di dito orange. Yellow di ay na yung cream. So, kay okay na kay ko niya guys. Ano ni ang iyang kuan. Okay na kayo siya mag-vlog. Kay hayag na kaayo. Ako sa ring itao. So sa next vlog na ko guys, magamit na gyud din ako ang app rin na lang gyud taman ang ako ang pag-vlog. Ayok guys, magustuhan ninyo ang ako ang video. Don't forget to subscribe my video and like, share, comment. Bye-bye.